Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag, abigat ko amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, City of West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito'y pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumabkablawak tinimbaga bigat kada kayami nga sa ngapada. Ano, anyaman nga aldaw. Iti aldaw ken oras dayan nyo itang apasit ti lubong. Pag-share ti program ati please. Share this program. Kat tekaradan waragawag papagayam. Dito'y waragawag. Irukin nga ibasa ko na kuma. Ay, natin pagkasalitaan ni pagayam tayong Edna. Nga napauluan iti sante pagamin warag imbaga no nagan na to sender tayo. Pagkasalitaan ni Edna nga napauluan single mom / katulong. Single mom pa, single mom na katulong pa. So title na. Sa gudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Edna nga napauluan single mom and katulong. Dear Manong Nemi, marigatan ak una yen Manong Nemi nga mangibakbaklay ti responsibilidad ti ama ken ina. Kada kiti dua nga anak ko. Sipud pimusay dedi Henry nga asawa. Numalagip ko Manong Nemi. Ti pupusay dedi asawa. Saan nga maliklikan nga tumrem di kiti luwak kanagsangita. Nakaladlalingit launay ti pupusay na Manong. May sa isuna kadagiti agidil deliver kadagiti prutas dito na sel-sel nga lugar mi iti medyo na nga to nga paset Manong Nemi dito yung Mountain Province. May isang parakarga para i-deliver kadagiti prutas manipod dito lugar mi mapanit ti Baguio City. Kanda dumapay Manong Nemi nga bagsakan da kadagita nga prutas. Identitas siya Manong Nemi nga tumultulong nga mapanagburas kadagita nga prutas. Idi tamatenag tinagluganan da nga forward track Manong Nemi iti deraas. Numampesanta nga natay amin Manong Nemi nga naglugan. Nga may sa di Henry a pimusay. Nagsakit nga ipupusay. Tibay sa kipat-pateg nga di pipulos ni namnama. Nasama lang nga napagpakada. Nagpakada iri Manong Nemi nga mapandag i-deliver. Ngayon di na impakada nga dahitan ti maudi pa nagpakada na.
Ado nga luwa, tinagarubos kada kami nga giina. Dagiti dua, nga anak ko manong nami. Da June, kanilili. Kadada pa lang, hindi nga agpadpada iti elementarya. Ni nanang, tikadwami idi. Ni nanang, tikabalay mi. Siyak, di asawa, kanigdiduan ako. Nga di awanin ti asawak manong saan nga umunay ti masapulak matagadak nga mapan tumulong ngagburas kananyaman dita pamuspusan tapno mapataod ko ti kwarta nga kasapulan mi tinaldaw tapno mangan kami tapno makompleto mi ti mangan iti mamintalo ken kastamatan nga da igatang mi tanyaman na kasapulan mi inaldaw ken kasapulan dagiti anak ko mapan nagbasa. Oo, matasabali nga maitulong ni nanang na ti agistimari ti uneg ti balay. Ang tulong nga mga iwan, kadagiti anak ko. Aging ka manong naming nga napanunod ko ti agaplikar iti anyaman nga trabaho iti siyudad ti Baguio. Nga mo ti bakansa, mo ti bakante manong. Ure katulong la kuma sa kasambahay iti uneg. Kasambahay la kuma, mundo katulong. Awan manong. No vacancy. Nagligatan ti kastoy. Awan ti naturpos na. Nagpatinggak lang ti high school manong. Magkadit problema nung bali na kakatulong gabuta. Nag-anusak, nagagatak. Amok aming nga trabaho. Malaksid Nga di kiti lang gagangin nga luto iti masida. Iti amok. At jakban pa'y napadasan tinagluto kadagiti na naiimas un special nga luto. Ay nga napanunot ko manong nemi ti kayem ko nga ni Gina nga ida Manila manong nemi. Pinadas ko tinagload ket tineksak isuna. Idi awan ti maaruuray ko nga text back na manong nemi tinawag ako na mismo. Hello, sino ditoy? Uy Gina, ni Edna na itoy. Tigayim mo ditoy. Ay, Edna. Pasensya ka na. Hindi ka na-textbakan nga dagos. Busy akti trabaho ke. Ano trabaho mo ngamin? Anat namnamaim ko mga trabaho. No, kasambahay, katulong. Kumusta ti balo? Manong atawan nga na tayo ni ilakay mo? Tumawa. Adan to palang. Dandan ni duwa tawanan. Kahit nakalakat kasukat nan. Di akon kayat. Gina. Ngam kasapulak ti trabaho tapno mabiyag ko ken may katinaran niya ka masakbayan di dito anak ko. Nagrigat ti nagbaling nga single mama ko nada. Tapno saan kang baling nga single di mga asawa ka mag-asawa ka. Imposible nga awan dagiti agar-arim ken kadita dito lugar tayo. Adudaan nga anahat sapsapulem. Danabak nang nga saan nga tagapagbantay. Saan nga igurot. Dita nga ta. Awang nga ta mayat kanyak dita. Padasim Tarumaman damat ti guruta. Kasi ka kumusta? Gusto Adan dito ti pamilya. Nagpadpada ka magtrabaho. Sunula nga, stay out kami. Nagkaskasera kami. Isa pulan nakman. Tis pagsarkak nga trabaho, katulong. Bakit padasik tagsalsaludsod. Alan katuan padasik tagsaludsod. Nagdamdama ka, kadagiti amamok. Barbaring no, adag kasapulan ti katulong. Ngayon kasano nga rin, umay ka dito, lawa, dito syudad. Kasano na kita anak mo? Nga damat ni nanang ng mga sikaso kadakwada. Di binulan na kagpawid. Sige, barbaring madamag ko. Makalawas, matlaengan, dualawas, talulawas, makabulan. Numanin tawagak, awampay. Di nga katagsabsabula. Ano nga saan, nagtasagsal sudak met. Laan, tulungan ako na. Aping umay ka pala kami ditoy. Dita nga, nagadud ta, awang nga road. Alabay tagsapula.
Manin masailan met ni nanang manunimi. Ay nanak ko. Ano na ito yan? Manibod di awan ni Henry ang asawam kit marigatan tayo matin. Huwag nga rin nang. Kan anos tayo. Padasam nga naman nga ba tagsapal trabaho ma. Araramidag man nang. Kinabud no na katadakon-dakon ka ni Gina. Sapsapal ti sobra ka katublong ni Jai. Ano umadayo ka? Kasano ka rin? Kitagpawita ka no. Tunggal agsweldo agpawitak. Baka mo ka pala makita ka da dyan kinilili Ay, salakit. Dalakit kwarta nga ramatin may anak ko. Ang problema. Hindi ko ang timawagin man ang name ni Gina. Tiragsak ko. Saan nga tumawag na ito? Nuhawan tila sa pulan na. Hello, Gina. Ana, Adan. Adan nga jak sigurado no kayat mo. Ken no, kayat da ka. Nandiyan mo sawan. Sigon gani Gina manong naming kit awang kanot agbayag. Nga katulong dayta nga pamilya. Balo kanon manong naming ken 5 digiti putot na. Ti inauna kano ket ada iti high school. Ginauna ken may kadua. Sa digiti 3 ket ada elementary. Abe ko mga tiyak kaya. Isus po. All around ka. Ubray mamin. Sa ububing mat padigitay putot na dyan nga balo nga amom. Kang runan ti amin. Sigun ka na kita nakabadasan. Naunget ka no di amom nga lalaki. Na kano amot umisem. Kang kanayon ka na kami suot nga agong unget, naunget. Ore kano dagit anak na. Naunget da. Di da kano kat amot umisem. Kasi nakumat ti makaanos nga ron alaman. No ada sumrek. Awampay makalawas na. Tumalawan. Nauyong da. Amom, medyo nakasalitak nga napadasan at timo nagkatulong. Pinicture na dilangan di amo nga lalaki. At lang na, ay susapo. Nung makita mo na ko Jesus, kaslasaan nga tao. Ano yan? Oy, nagdakil tila payag na. Sa nakarupag at lata. Ako namlakang ka ng kabungpungtot. Di na ka na umot umisem. Uri rin kita anak na. Di ka no, may kaduan sa nga anak na. Ti malak ang kuha na nga. Dakil ti lapayag na. Lapayagan. So talagang kaslasaan da nga. Diyak maawatan kahit nga sawin. Kasla karakter ti karton nga aksyon nga nga ada horror na. Ano? Tila nga kano lagi diyak gaama. Kahit kasla karton nga horror film nga karton. Paunay madaytan. Di nakabutbutang nga rod. Di nakarurungsot lang ada. Napungtod da ka no. Sino ko matimakanos. Kahit no kayat mo kas pagkarigan kan makaala ka. Noon maalad da ka di iso. Umot sa bali nga amok. Damag ko no saan lang nga dayta. So nga no sakti ka, sayang lang ti pletem. Ano sayang lang ti pletem nga umay dito. Amang ano saan da ka nga alaan mo sa mumat lang nga maanusan. Tinaskay na nakit. Makadano nak dita. Agar ka. Tagikaragatak nga alam ti cellphone number ti lalaki, ti amo, ti balo. Taitit kuking ka. Takasaritam. Kahit no kayat na, di umay ka dito Kahit no itad na nga libre kang katipletem, di mayat. Hanggang inton makita mi da, makasango mi da, ang mga nagbuteng ganto kat agatras ka. Ang mga ibabawawi da king katipletem nga itad da. Basta umayak. Bahala ka. Tano daktuntan. No saan ko man nakayat, kayat detang ibagam nga makasabol, iti katulong. Adan tumatan siya, sansak, siyak tigsapol. Ngayon nagrikat sumunod dito nga katulong ko nakmet. Katulong pa, narikat pa Basta, bamngarod ta, alag ikaragatak ti maalat cellphone number natin. Idad kuntukin ka. Embagag data kininanang manunemi kat kinunana. Ayun na, no saklat matong pala na ko agad na napimpinas no dito yung mulatan, tadakat asideg. Kaya,
Masarakak dito na. Kinura da masarakam sa dyan, saan to ka napintas ti kasasaad mo? Numuna ket balo. Ikit balo ak man. Abi matsukan kayo. Kaya balo ak man. Balo mat isuna. Anya taan mo yun, baka kagasakab to. Kahit mga order sa nga, ibagan ni Gaji na nga lapayagan. Nga dakil ti lapayag na. Ako naman sa nga tao, ako naman karakter ti karton. Basta, sa nauyong, ay susapo. Mga ano kabilin na kanto? Sa nga tawad nang. Basta, that way ni. Ada, insanan ni. Gina ti cellphone number ti. Padak na balo. Indayal ko manong name. Nagring kalbasan na si Mungbat nakiktutak. Tagbog ko. Hello! Oh. Hello, Diyos ko. Diyos ko. Asa na? No? Saan nga nakapunbok natin ang number mo? Ilocano? Kit Manila? I-translate talat Ilocano naman. Narikitag Tagalog. At sino na ito, kanak? Ay, sir. Sir Ben? Ben, tinakan ko. Sino ito? Isyak ni Edna. Dito'y Mountain Province. Ano ko magbibiyan ko nung dakandak? Nadamag ko, sir, nga kasapulang kay tikatulong. Agaplaya ko ma. Anya? Nakada tayo pagkapuam. O magkakatulong dito'y. Ay... Cellphone mo dito magsasalitaan ta, sir. Hanta ba't nga pimpinok ka nga dayot dayan ta? Hanabantas ba dito signal? Sir? Ana? Jesus Christ. Mabaling ka dito,ag-apply? Kaya ito nga talaga? Sir. Sigurado ka? Sino na nga-recommendar ka? Gina tidaga na, sir. Kayem ko. At ano, dati nga katulong dita nga nama muna. Kahit agkasapula ako ti pagtrabaho sir. Single mama. Ada duwang anak ko nga da elementarya. Ada duwa taon itan nga baluak. Na disgrasya na tagtidiraas ti asawa. Mano plete? Manibunta ka na to'y? Ay. Dak man nasaludsod. Sa'yo bagam. Magipawit at ipagpletem. No talaga kahit mo may toy. Kasapulan mo yun at ikatulang. Marigata na kanagitit na libangan ako. Ay, sir. Salutusik, sir. I-text ko to ka. Nga dagos. Tayo no, ipatulod ko na ka dagos. Send mo tumatid. Putput na nga nakan mo. Kati address mo. Sir. Nagkanak itinamnama manong nemi. Naman pa binubukaw manong nemi. Pinakasirita kanyak na dyan nga serben. Yung tawag ko nga dagos kini Gina. Na, nakasarita? Kat? Opo. Mabutbutay ang siga. Binubukaw. Kunaktupa nga mikan ka. Kat? Sinahtsod na nung amanot ti pagplete. Tay pawit na ka no. Kat? Kinimbaga ko na. Insan ko. Nando kano kanyak ti control number ti mangnak to alaen. Kalpasan day ta, agrubatak ton nga umahay ko dita. Kit, among nga ti address, umahay na kanusun ba nita terminal ti bus. Baka agatras ka, ito makita mo tilanganan. Buses pa lang na dyan, mabutang kan. Anong tuwakit tilanganan? Kasla sa nga tao. Si kaman. Nalabas kami nagsasa. Man! Manong nemi edi tagrubuat akon nga mapanin sa siyudad. Mabibiak man nga mang panaw ka itan na ko manong nemi kapilitan. Masapol nga balina ka na tibkero. John, Lily, Mama, pinos ka nang madayo ka. Sadya sigurado nga tapak sa pulak. Binulan, anak. Naibagahan natin pag sweldo.
No talaga nga maalahak no kahit ko. Kahit ano kas kasanulahin, agagagetak, baka no, binulan kang may ngato ti sweldo. Ti sweldo ti makabulan, saan ko masapulan dito? 2 bulan. So nga, palubusan dak, pinulanak met nga, agipawit, uno saan kat bumali ak, tapno, mangipawit ak ti kwarta, nga, igatang ni Lola yo, kadagiti kasapulan niyo, dahil daw, balon nyo nga, mapanagbasa, ken kastamatan, kasano lang, nagipawit ak ti, barong arwaten nyo, sapatos yo, tapno mangisibro kayo. So, pagdanagan ta, adamat na nadawat ko nga cellphone nga mabalin nyo nga usaren pagtawag kada kayo usarin nyo magtawag kaniya ha sige nang sige mang sibat kayo hangkag lukloko sinakit kayo ni ading mo Lili John hamong nga apaan hakabat nga tang ti hangag tang sit Lili ha hamo tang sit ni manong mo kang ron ti amin agtong pala kay kinilulayo ha tumulong kayo dito balay wen mang sige nakaroten nang nakaila ko man ti makamo ka na kita anak ko lagan anod ka ti pamananak kaya daw dawat ko kasabi ko mata makastrek ka ito dahil nga pagserkam sabi ko manang agananos ka imulam dito panurot mo saan da nga ungtan ti may nga tao kuno may sa katulong naawan ti kapuna agbaling ka nga na pudno nagaget natudyo tapno saan ka mo ungtan tapno agbaling nga nasiyat ken ka dagiti sirbiam nalawag na nang edi adda akon manon nemi ti terminal ti bus tinawag akon ni Sir Ben ana ada kaldan uwan sir agor oray kon sir oray anak sir ana pagilasinak ken ka nasa kakanibala kalasin anak nasod makitak dito yung daktil tila payag na sigadatan sir kasi ka ana pagilasinak ken ka nakasuot ka kadi nakabaag ka kadi nabayagan nga wantang babaag dito naman pa'y ada kami ti lugar di kiti igurot kada iguruta sir nakapantalona ti maong nakatisrak ti puraw kumapkap iti bagik ken adda pong gusto ti buok ko mas na makakitak tulatan ti nakal ti lapayag na sir asid gan kay tulatan kasta una ti patang sipot ko karagdag sangpet manong nemi at tao nang runa kita sangpet nga lukan hindi makakitak ti may nga owner type jeep manong nemi nga tinagmaneho kat nagdakil tilapayag na iso dahi tiyan iso sapo iso lakit kita na kitipadak nga damon at makakita ti kasta nga laga kasla diya mong iladawan manong kontrabida tilangana. Nakarupangan. Nagslag pupungtod. Diyos ko, maanusak ng tanato. Kaming karikatak ti masadag. Sir? Ha! Nakiktutak manong detalyawan na kore lang nagpalakpak na lapayag na. Sika na yan na. Wan, sir. Sige, umayan. Dito paglukan nanta. Dito lang kargam. Iso lang, sir. Siya ako timang bagat. Saan natin, sir? Lalagaan mo it. Sumagbano lang arawatek. Ang takardan. Nagtugawa kiti abay na iti sango manong name owner type jeep. Natahanang ti pa nagmaneho na. No manin talyawag isuna. Ano kastang agkurba kat orelag. Agpalid manong name iti lapayag. No kita anak manong nemi kadagsambat ti panagkita mi umisamak.
Ngayon nakamuraraglata. Masla kam nalatat sangin. Napungtot nga talaga na ito nga tao. Dani, kasla kang kanayon nga dandani nga dumanong kada tumungpaw, no? Mangdangran. Maanusak nga na ito, Diyos ko. Ang mga basit la kamalik at panalpakin na, tungpain na, kabilin na. So nga saan nga nagpaot, di kiti katulong na. Gabot, Diyos ko, idalig ko kada kayo ate, amin, Diyos ko. Saan na ko mga baybayan. Iti sumangbat kami, manunemi, simrek, inserek na ti jeep. Iti medyo na ilit, nga uneg ti gate. Ang garahe na manunemi, di pa nakagarahe ti jeep. Sa lang nga jeep gayam nga at owner type jeep manunemi tanda. Adamat kutse. Sa adda pa'y jeep nga kasla pampasahero. Saraw. Sama doon nga dakkel ti balay manunemi. Uwan. Sige, sumur ka kayak. Simurtak kang kuhana. Simrek kam ti uneng. Inianda kami ti pa nakasalas ti balay manunemi nakitak dagiti 1, 2, 3, 4, 5 nga nakatugaw manunemi ti dug nga bangko at idug nga tugaw sopa. Iti uneg ti salas ti balay 5 nag-iintar daw na nag-aabay da nga nakatugaw nga puro nakamurarag ti langada manong dikiti anak na. Nagdaydayawak manong nemekit kinuna. Naimbag nga malemyo adding ko, anak ko. Kimita da amin kanyak manong nemi nga nakadadtadem ti kikita da. Nakamurarag nakamisud da. Kasla dalagpong agpupungtot. Manong nemi. No kasano tilanga ti amada. No kasano tilanga nga nakamurarag nakakurutret ti muking da kada. Kasla agpupungtot da kat kasta ti langay da. Manong nemi. Nagkaamay da. Huwain. Babae ti nauna. Ti sumaruno manong nemi. Mabani sigurong isut adyan ti nauna. Lalaki. Agpadpadat ti ama ng atidug. Uno dakkel ti lapayag. Lalaki ti may katlo. Sa duwa nga nagsaruno nga babae. Talo nga babae. Duwa nga lalaki. Nagtugaw met manong name ni Sir Ben. Iti sikikenda. Sana insenyas ti panagtugaw ko. Iti sangod. Tugaw ka! Manong name. Inyam amuna. Dagiti anak na. Tinaw na. Ni Myra. Hi, Myra. May kadua, ni Bobot, junior ko. Hi, Bobot. Ni Jimmy. Ti may katlo. Lotaki ni Gigi. Nakilala kita anak ko. Di nga tala mabalina yung ikapkapsot ng basit itimot na ito nga lakay. Naku, naktinakam ko manong. Yaman mo ti bagim katakwada. Myra, Bobot, Jimmy, Lota, Gigi. Nakabesak nga dagos tinagan nyo. Siyak ni Edna. Iguro ta. Taga Mountain Province. Sabi ko mata, maawat dak. Akas katulong yun. Nagkikinita da manong naming nga saan nga nagtimat. Kat nakabaybayag manong nami. Nga awan tinagtimek. Kan oras siya. Awan matamok nga baga. Aging ka nga. Gabataw matla pulos nagtimek kadakwadan. Nga awan pa'y pulos imisan.
Di da nga ta kayat ti umisem. Doon na di da amot umisem. Gingga kinunak. Sir Ben, saan da nga kayat nga alay? Maramit ko. Katak ko ang arbet lang nga, ti pagpleting ng subli dyan. Martin Province. Agawid akmet lang sa dyan. Inakmet lang buras iti prutas, no naman ti prutas sa dyan. Nga produkto dyan lugar mi. Ingkatawak manong nemi. Ta, ikatagtan niya man na pa nagbuteng ko kunak. Iso nga imbas ko mga agdadanag ka, nga sumango ka takwada. Ingkat katawak latan. Diyan mo, tapag katawak. Gapo nga tata nakakatawa tilangada. Akikinita da nga. Di na pulos umisem. Sir, amok nga sanda ka kayat. Gapo tayo kumapal lang yung bagayong nga kayat dak. Nakakayat katawa nga rin. Mahak lang ang gasgastos dito. Orek lagoyak di. Anang katawag. Jack, amo manong name ito, Jack, matpalaan ti katawa, akatawa. Ay, nga manong name nakiktutak, ta naggagidan namat nga kakatawa. Ha? Ha? Pati ni Sir Ben, mano. Katawa mo te. um, Diyos ko. Nagbagtit sa matin na gito. Kinunak tinakam ko mano. Imin turtulod na nagkakatawa. Agad na isusuro na batla tayo nagkatawa. At siyempre sakti ng irogi nagkatawa. Sir, saan gumasoktan natin tadyo nga pinagpletek? Dumao takpayat. Pagpletek nga gawid. Sabi ko mga gawid ka. Sir? Intun bigat. Ikang ganto ti kwartam. Kwartak nga gawid, sir? Kwartam nga igatang mo kariginayon ti alikaman nga usarim nito eh. Tayo tubigat, rugyam ton, nagtrabaho dito eh. Di kami anak ko. Uwan pa. Kaya't miso na managpakatawa. Kinapod na. Nabayagan nga sa nga nagkatawa di kita anak ko. Sipod natay ti inada. Si kapay lang na pagkatawa ka dakwala. Kanori siya. Nakasangarad, sir? Naala akon? Kabuta masangwanan ti pangrabi. Si kanti maka mo. Dahil natin silid ko. Danas ka nakasalita. O anak ko. Maka mo kayong kini. Ano tawag na kang kakayat mo? Tita. Tita Edna. Tita Edna. Tita. Umay kayon. Hindi ti kusina. Isuruyo kanyak noon niya kita sa dinut ala pangalak ka dagiti nasken nga laek kani bagayo maten no anyak kayat yung sidaan tagluto ak ket no saan kung amo ta kayat yung sidaan isurudak dapat hindi kas taket amok alutuan kayat men ti ko sa tita no anat ni mas ngaluto jay Mountain Province adala ket di maluto to loktam jerep takita no ana dagiti adad jay ay, bon, sir. Sige nga din, tita. Entayin ta kusina. At tinulong tayo agluto. Manong nemi. Origayang pangit tila nga ti tao no umisem ka nagkatawa.
Kasi makita mo kat sa umis-isam kat ko, nagwapo, nabintas. So nalaing ta talaga nga ni Bobot. Sut imala iti ama na nga mapagsilpo na dyan payag na. No? Gamatan na sana. Buyodin ko magsilpo kasi dyan. Mapagsilpo na. At tindog, daktal tila payag na. Manong nemi sa anak metlayang nga narigatan. Kan sa anak metlayang nga napaay. Gabuta. Agpaisuman, no biglang tingin, no makitam, ti pamilya ni Sir Ben ng runa keng kuwana, kat mabuteng ka, makiktot ka. No umisam ka, agkatawa ka, umisam damit, agkatawa da, nakaragragsak da, nakaragragsakak mo man. Tinawag nga dagos manunemi tinsambatik nga cellphone sa diabalay kadimbaga kininanang nga okay nga 1 pulos pagdanagak. Kasta matimbagak kadagiti duwang anak ko. Tinawagak pa ni Gina manunemi kat mas daaw no kasano kano nga napaamok dagitay. Nalaan tilangan na manunemi nga agkama. May bagak mat kang kuhana. No biglang tingin talaga makiktot ka. Ngem no umisam ka, makakita ka dakwada ket umisam damit, apo, okay damit, guwapo damit, napintas damit. Sana ka narigata nga nang i-adjust di bagay kadakwada kastada mat kanyak manong nemi. Kaya ito mo nga sweldo manong nemi, inyawat amira mismo ni Sir, darating garek nga sweldo sa adanayon na, another 1,000. Sir, nag-increase ang dahagos. Nga puti makabulan. Nga pa nangasikasom ka na kita anak ko. Pintas. Apa nangasikasom ka na kami. Baka binulan nga adanayon na. Tip. Ha? Panakatip mo. Baka linawas mo binulan nga kang kaditip. Agyaman na sir. Siyak turumbing agyaman kang ka. Edna. Gabatam, sika pa lang tinagpaot ti makabulan. Ay, kada mo ngagpaot ka dito. Taka sa pulang nagtrabaho ka, tapos na ipawit mo, para ka nagiti duwa ang anak mo. Agraman kininanag mo, sanggali. Aman sir. Sir, awan sir, thank you. Palubusan ka, mapanagpawit di kwarta. Kaya mo din. Kapag kanayo mo rumor ka, no ka mamintuat, may isang aldaw. Nga pa makitsanda. Kaya ninaldumot nga rumor ka, mapamitulod na kiti anak ko, mapanagbasa. Nabahan ko nga rin yung pawit amin manon nemi tiya dated kanyak nga kwarta. Sa ako tinawagan ng dagos ni nanang ted ko yung kwan at control number ng budget chuleta ha. Katakal. Ano na ito eh. Tama mo nga problema ti masida rito. Itado man ti masida. Malak sida no. Kursunada na kita anak mo. Iti umuraga kuno umatak ti manok. No natay nga mo problema. Nang mga asin na po Diyos. Nagasara ka kiti pagtrabaho ka na siyaan. Saya atim lahat ang tatapnog. Tultuloy nga na siyaan ka rita. Kaya agbalo kayo ngagpadpada iti amom nga lalaki. Ninanang mo. Ano kahit kung rasawon mo. Anya tamam. Mga nakatagkatuloyan. Anya kami iti trabaho na. Iso ko maidi manong name iti saludsudek dayta. Tapos aremet kanay mo tarumwan manok. Malaksin iti Domingo. Tati Domingo manong name kat mapangkam sumuknal kalbasan na kita agmul kami met tagpaspasyal. At dapat kit mangipagarup nga agasawa kami kini Sir Ben kit anak mi kiti 5. So na lang tagkakatawa doon makita at langana nang ron na kita agama nga bubot kan
Ben, manong naming nga dakkel tila payag na. Binulan manong naming nga nayunan na. Sir, ada man naman inted yun. Bakit di mo kaya? Tip mo deta. Ito sa nga ribo, ita 2,000. Di mo kaya. Kayat ko sir. Amo, magdadak magtitip, no talaga nga kursunatak ti trabaho. Ako matipilawag. Kada kita na ko, kung nada kita, no mabaling kat sanda ka nga mapukaw. Malaksida no, dumdento ti kong daway nga, panawan na kami. Ay nagrigat, ti makasapol ti kasken ka. Sikapay lang ti nakaanos ka na kami ti kastoy. Takasan no sir, kat naungat kay kano. Maungtan kat nga rod, ti tao, nga awan ti rason nga ungtam. Sika, pa'y napuutam ka din inungtang ka. Ampes sir. Gabot umot pa ti mading inaramid mo. Imbes kung ungtan ka, kanain kang kapay ti tip. Thank you sir. Imbagak da ito'y kini Gina manunaming when tadamit di kong daway nga numasangok nga tawagan ni Suna mamanumat ka ding agsungbat kabuta busy Suna mano. Hindi kakay Suna nga sumungbat. O ana, kumusta? Nakit inamon nga bola mo tinan. Huwin. Amam sika, binulan nga naynayunan na ti sweldo. Dumakdakkel ti tip. Tip. Na tip. Takdakkel pa yung tip. Ngam di sweldo. Delikado. Edna. O nga delikado. Kadua ng tikasta. Dagiti amo. Ikanda ti kwarta di katulong. Into mapaamo dan. Baka ito no. Ibagareta nga dakkel tila payag na nga amom nga iti siladnan ti pagturugam. Baka umayat ka. Anya? Uno saan kat umay tugtugtugin na kwarto. Kunanan to. Salut-salut to na apay kay mabaling ka din nga agkaid data. Kunanan to ka. Uno saan kat umay mo manludludan ti bukot ko. Kunanan kat adat unag ti banyo. Uno saan kat adat unag ti kwarto na kat umay nakman masahyen na kunanan nga eh. Oh, abek sanay ka. Sa bagay, balo iso na, balo ka met. Kaya mga diti, mag-asawat, dakkel tila payag na. Napaot ka nun biyag ti dakkel tila payag na. Manong nemi, numaminsan kat kasla, adda pa naghatap ko akasta. Tadarigrigon daway manong nemi, amatiliwak ni Sir Ben, nga saan nga nakarupangit, nga magkita kanya. Kaslo mis-isem nga saan da kinibibig na. Kasla da kayat asawan, tinapagkat apa ng perang na kanya. Anyam, nukas pagarigan tada kumanda ka sa rantana. Hindi ko mapiladamo bagana ko mga agkaida kami, bagana nga. Sangat amin. Namabig ka nakdakkel nga tip. Padasag tumanin nga salutsudan kapag kirkidanteted na. Abagiso nga makatawin ko manong nemi itinabigla. Malaksid ka rin sa sweldo. Nagbalin pa yan manong nemi nga. 10,000 bonus titip ko. Sir, saan ko nga maawat dahil ito eh?
pasit pagid ita. Ada makatawin mo. Di Christmas. Di ka inikan di Christmas bonus. Ada kumapit 13th month bay mo. So inore ko lang ti makatawin mo. Sa kwento dito. Saan ko kahit nga lain na ta, sir? Sobra-sobra una intended yun. Kinapod nung nakit maragragsakan na kita, anak ko kapata. Saan nga problema? Makagatang damat tinti kurso na nga gatang nga barong arwaten da. Saan damat ka din na baruyo, boy? Ang talaga ang kasapulan damit. Uri ninanang ko at maragragsakan. Tako na nakit kaslasaan ka nung sweldo ti katulong ti paupawit ko. Gabot rumbeng launay king kadetahid na. Gabot napintas nga performance mo. Magustuhan na ka na itan ako. Maragragsakan ang launay. Tamanipo di dimtengkan. Awanan ti makita karupangit. Misuot kadagitan ako. Kasta akmet. Sir, kami ba't nga dati nga namisuot ka na rupangit? Ngayon, manipo di natayin di asawak. Gapot tila dingit di mi maaramin ti umisem. Gapot ti panagladladingit ken sakit tinakam Gapot ti pupusay ta, asawak. Hit and run. Nga basta latan, dinalapos na nga pinalidlidan. Nga intrayan. Nga nakamames ka papatay. Naglaog tila dingit kan pungtot nga gama. Gapot ti asjay nga na may anda ti asawak. Ti inari kita nako. Nga dahil tamatin din ang rugyan na nasabi nga mo pagmisuot. Di maamot umisa mo nakidi. Nagtalinahid nga nakamisuot kami. Ako namla nagpupungtot kam latakang kanayon kapat malagip mi nga rod kasi di nga napasama. Abi nga rod nga napagkatawa kayo, sir. Nada nga rod ti pagbiliban mi kang ka. Ikabot na pagkatawa na kami. Ikabot agkat-katawa ka nga ron. Kadagiti muno na nga katulong. Nga simbrek, kasken ka nga, saan nga nagkapaot. Abustasan kami nga umisam, nakamisuot kami, nakarupangat. Mabutbuteng madlatlangan. Napagunyak lang, kunak lang kung kuna na. Sabi nga nga saan yung masayatin tagsaot eh. Di sir. Akong pangorot ni Banag. Sikapay lang nga rin nakamagkatawa ka na kami. Mas lang ang ikat, tanyaman nga, empanan mi nga sakit. Kabay lamang kahim tumisem, amumit kahim tagkatawa. Kaya nukas pagarigan ta, maumakanton ka na kami. No mampayawan ti kontrata. Baka ibagam to nga mailiw ka dyan lugaryo, kating kagbakasyon kanto, ang mga nusang nga doon ngagsubli. Baka agsubli kam dumanin nga nakamisuot nga nakarupaknet. Kadi may amot agkatawa. Agraduar to ni Myra ngayon na kiti high school. Ag-college to. Sumar sa ron dumata ni Bubot. Tila maminano. Sayang laeng. Numapukaw na kakaspagarikan. So, mabaling ka di nga awaten, tanyamang itad kukin ka. Tapnol may gawid ka. Ngayon, sobrang sir, ang mga no niya.
Ang mga nado sa bali kay papanan na kiniitad nyo. Sa bali kay papanan. Kas kumatan niya. Awan, sir. Noan niya dati panunod mo. Kasta ka di ba panunod ko? Noan niya mamin pampanunutan niyo, sir. Nga dati panunod mo. Kasta ka di ti pamatim kanya. Noan da kasta pamatim. No da kasta ko mga panggap ko, apay inuray ko pala makatawin ko ma. Di ko mapala didamo. Ididamo ka nga ikan. O na may kadwa ka nga ikan, itip. Saan ko haramitan dito? Gapatan ka, iti ka nito nga haramitan. Dakil ti pamati ka panawan na kami. So nga saan ka po ang panaw? Kaya nakto na siyat kan ka. Kastamat ka na siyat, digitan nakukin ka. Saan na kam kumapanawan na? Please, tasanggam to nga makasarak, ken makauray tikasken ka. Manong nemi itinaminsan nga nagkukuyog kami nga nairanranakit din manunemi nga perdi. Ti mabalim nga pagluganan nga umanay kami. Huwen. Nukot sa manunemi saan kam umanay, iso nga natay dati kano, ngay paspasada na nga jeep, dati kano nga driver manunemi ni Sir Ben, kad iso ti paglugluganan mi no kano kasta nga, rumwar kami. Saan nakit din mo paandar? Pa, kasano nga rotin? Anayan titikot siya na. Dati owner type jeep. Agpasaero talaga. Commute tayo? Commute tayo. Hindi. Magmagnatay man po dito, aging kadya pagalan di jeep. Edna, sir. Desaram ka din matlamin. Inclose mo man lang nagisilaw, nagisaksakan. One sir, no problem. Alam na ka rin. Laglagi pa mga kandato tigay, ta? Nag-aabay kami, manunemi, pasarag-saruno kami, at masako pa kami ti kalsada, no kasta nga, gaabay kami. Nay, serbenti muna, adakmat iti udi, namang pastor kadag iti 5. Uwan. Sa katalyaw na kami, di kita tao nga malabsan. Are, Ben, magmagda kayo matawid. Natatahal matalugan ko. Sige man pala, mekaniko nga, matatahal tilugan mo. Manong nemi, abagbagiso nga napunno ti jeep, idaglukan kami. What? Iri, tapag kaya inyawat ko manong nemi ti kababay ko nga pasahero, ti plete mi nga 7 manong nemi. Plete mi please, pakited. 7 kam detaw manay, kalkalingan na pagpagiso. E dito masahag kami manong nemi na pasamak ti Jack Pulos ni namnamo pasamak. Hey! Sige atin ti lapayag na. Haka pa nagplete. Di ka pa nagplete. Aking tutak manong nemi. Ay, kuya. Siyak tinang ten. Siyak tinang ten. Abos na ito. Magplete na ito. Ag 1, 2, 3. Ay, sir, indad ko. Babon. Babon, tiriri. Manong nemi. Induan na ti wallet na. Tap na mga ruwar ti kwarta. Pagplete na. Sir, saan mo idad? Dimsagak manong nemi. Dimsagak kami. Imasid na kaya ti driver. Kuya, Mr. Driver.
Hamat na, idublen na kami nga lain. Anong ti plete na? Ayan. Hanggang plete. Sakti ng ted. Plete mi nga pito. Inted ko kariti abay ko. Nga inted na ka. Numambasan na yung baga. Nga pito. Plete mi nga pito. Ada. Natadbin. Ay, saan ka malit? Nagplete ka. Awan data. Ay, nagrigat mo pasadaan. Kalpasan na. Di kayo nagplete. Naglibas kayo? Babamon. Na siya ako. Saan sir? Saan sir? Madi ah? Madi ah? Basta ipapilit na lang saan nga nagplete? Madi ah? Wala man naman mapaspasama kina. Mabalikat ba kayo? Duble na kami kaya naglakalawag ba nagplete kami? O sa lusutan ka na ito yung bata kami nga pasahero. Gawin nga man, Mr. Driver, nakita ba yung nagplete? Naging gaman nung name eh. Ada ng polis ngayon masitig. Ay, ano na problema? Dito, isang nagplete. Sir, Mr. Policeman, ada na kita pa daw yung pasahero. Siya ng titiplete bing pito. Pito. Pinaitad ko. Kit nakita kinyawat na inawat naman. Saan lang yung baga dito kababay ko nga plete ti pito? Ay. Pilit mo kami nga handa nagplete, no? Talaga nagplete da. Ha? Siguro, sir, kita jakla nadlaw. Nagrekat kami ti pasadaan. O rekplete amin may sa kapulo na kiti kapasar ang nagrekat lahat ti masapulan. Kaya sa mo pagkikaruan na kiti pasahero tiri ka ti biyagyo. No saan mga umana ti budget yun mapaspasadaan pare. Sige. Sina ka na akong problema. Sir, kahit kung di Mr. Driver, agpa-dispenser kumakala ito yung amok. Amok pa ito pero dyan kam lang kami, so nag-commute kami. Dala, pa-dispenser ka. Tanaw, alpasin. Oresahanin na. Aman, sir. Ang amo ba rin nakasta? Handa pa yung amam mo. Yan, talagid din, no. Di ada dapat nga mairuman, di kita talaga babasit nga dinaamong ilaban ti kalintikan na. Pasensya kayo, boss. Kami nga damok lang kami na makita tila kami. Abit din nakamang mo. Dati ako nga driver ti jeep. Napitak pa kami nga driver Sumit lagaya. Sorry. Sorry, boss. Hamoro rami din na kita kadagiti pasahero. Agbalin ka nga disiplina nga driver. Ha? Ano nga asosasyon na nakikapangam? Are, ulitek. Nabayag mo tatawan nga bali na jeepney driver. Hako pa naraming ti kasto manggundaway ka pasero. Amom nga nagplete kami kahit mo lang maduble. Kahit mo lang manayunan ti mapasadam. Sorry sir, sorry boss, santo mo ulit. Sige. Ito yung arden. Anak ko ito. Hindi malpasan ti panangatentar mi wanon name iti misa. Ganda kami iti mall. Ganda. Ay, sir. Kaya manak. Iti pangikalintag ang kanya. Ito kayo, sir. Plete kayo nga minitay. Dublian nyo. Pag-sinter ko lang. Talagang awatan na. Pinabot nung nag-jacket kasi di nga ugali di driver. Tamay sakli di nga driver. Nagbaling ka nga driver, sir? Makipaspasahan akin na mo. Nagrikat na patibiyag medikat. Kaya magkabot na may driver sa adanalis ko, may panggap ti panag-mekaniko. Kaya nga nakagatang tibukot ko nga jeep. Kapot adumat di agtalik kanya ti panag-drive, panag-mekaniko. Nagkatisanan nga mabaling ko mga may pasada. Basuradan kanya. Taram nagtumuntin. Kumatanga ka na kabarbaro nga partes na. Tunukuan. Agbalinan nga tumarayan. Makondisyon kon. Yan. Kapot yung padawad na kanya. Agbaling nga jeep kon. Nainagan kanya kon. Nirestro kon. Kaya nga sa amin nga napupuutan ng gasawa. Nanadan kami iti sangapulo nga pang pasero nga jeep. Ha?
nanay-nayunan tayo. Kaya mo man, nagagat na kiti driver, akit, inaldaw nga boundary da. Sa napuputan, aging kayong pasdek ko ni talyer ko. Saan lang rin kiti kakahangin nga jeep, ti mamok nga taramnan. Aging kaya nga, di makil dito nga, talyer, yung madura kiti mekanikok. Bark lagin ti, magsub-supervise ka na kwada. Aging kaya nga nakagatang ngamin ti lote, yung pasdek men ti balay. So naragta, malagib ko man iti asawak. Naragragsakam ko ma. No, dapay lang si bibiyag. No, si bibiyag ko man di asawa ya, sir, di. Hante ko man nag-aam mo. Sa bagay. Gagangin lagayin ti panagbiag yu iti, sir. Sakla di makipaspasada ti jeep. Yung mekaniko ang. Tegang ko na ako. Nalayangak ang mekaniko. Kayak nag-assemble ti jeep. Kayak nga pagbaruan, ti daanan nga jeep. So, nadanak tado nga jeep. Nadanak ti nasikat ka na ato ti customer nga talyer. At ubrakit mo, supervise latan ka na kwada. Kasta gamit trabaho yo, sir. Kahit ko kumende nga maamuan mo anya trabaho yo. Tainal daw kayo nga rumar. Laksitis Domingo. Gabuti Domingo. Para kinapod Diyos kan para ti pamilya. Kalagyaman akmanan ha. Mapagnamnamaan ka talaga. Amunak nga sakit. Amunak kami nga isakit nga gama. Uwen manunaymi kastagayam ti istorya da serben na kunak tinakam ko. Sa langayam na unget, dagiti agama ken narupanget da, ngagpupungtut, sipud lang indita. Natahay ti asawa ni serben. Ladingit ken pungtut tinaglaw. Agladingit da kapot awanin ti ina, dagiti ubing ken asawa ni serben. Ken makapungtut da. Iti kasjay, nga ipapatay na. Naging kakaragidi agundahoy manong nemi kat sanda pa yung naikanti justisya iti papatay na. Tamay sa kanumit lang ang jeep. Jeep ni driver. Iti nang dalapos anang palidil kay kuwana. Anong nemi? So nasakit ba da? Para kadakwada manong. Ngayon baglaki din da dimtenga kitibihag da. Nga di pa nagkatkatawa, nagkatkatawak, nakatkatawa ak nga ti bagik. At kaslakla. Napaan nagturong iti lugar nga. Mapasamak mit lang di pa naghawid ko iti ka mountain province paano. Nga may di mapagkatawak ida. Amuda man tentumism kay nagkatawa. Nagsublimat tenti dati manon na may aragsakda. Sandak kayat nga mapukaw. No mabaling kumakit, di tapay kayat nga bakasyonak, mailiwak matan kadagitan ko. Angim, sir, kada ti graduation. Inak kumamit latin darat ti graduation ti inaw ng anak ko. Umuna ti graduation ni Myra. Saan sumaron mo ti anak ko? No mabalin, sir. Kung nga muna natin graduation ni Myra, di high school, ngay nauna nga anak ko. Kahit sumarunong nga graduar di anak mo, ngay nauna nga ni June. Ako matiklasan, agkukuyog tayo. Sir? Saan nga na ta, pang pasahero nga jeep ti pagluganan tayo, pagkasaan nga makasangat. Anong arti pagluganan to, sir? At dapat service van nga raramatin ni tiya. Talyer. Condition man. Kasi ako na ti driver. So pagluganan tayo. Nalawa. Gatang teka dagiti mabalinteng ipasarabo sa jay. Sa
agkarga ka tayo tumat, kadagiti mabalintay nga iyawid dito ya syudad, nga gapoy jay probinsya. Sumunod kayo, sir. Oy. Tapos siguradong makasubli kamit lang. Baka di ganito nagsubli. Hagsubli, sir, hagsubli. Inakla atendaran di graduation di noon ang anak ko. Agad na mabalin. Manipod din no makapanggam sa jay, mapadasamin tumay sa jay. Baka karigatan tayo ti maminsan ti bakasyon di makabulan. When no, maminsan iti kada quarter. Huwag sir, magustuhan nyo nagit sa jay. Bakit magustuhan mo ata na dito yung maningla, dito siya talaga talagang pulyutan. Kahit doon sa jay, kita makita na kita yung narawis at kakay-kayo, at preskong angin, preskong makan. Magustuhan lagi na kita, anak ko. Kahit nung pagkari kayo magustuhan da, agad kidawan da nga binulan nga bakasyon tayo, di aramitan tayo. Yung bagamok nga roday ta kininanang manunemi kat nagsagana da. Nang ipahuitak mo ti kwarta, manunemi pagkatang da, ti sagana da. Juan, tamanipod mo idin, manunemi nga makaururnog kami, kit pinapintas mo na pinalagda, ti balay mi, tadikat kanayon lahat na nakasidya manong. Ken, pinapintas mi ti lawlaw. Aglalalo manunemi kat talaga nga umayda nga sa kailik, iso nga pinagsaganak ida, kinuntak ni nanang manunemi, di kiti kakapsat di tatang, kakapsat di tatang. Buwan, kakapsat ni Henry nga asawa. Kat nagsagana da. Iso, dumanon kami manunemi kaslasaan nga mamati ni Sir Ben. Kasla mo lang na nakapatagulay nga sagaili ti sumangbay. Kasla mo lang na tipas pasungadan di kiti mangpaspadaan ka tayo kat may nga presidente o may nga senador, congressman. Pinaarkusak manunemi. Pinarukusak ti kalsada manipod iti highway gingkat nga sumrek iti lugar mi manong. Sila may sa pagpiestaan manong nemi ti adi. Iti barangay official manong nemi iso dati simaba ta kadua dagiti ulitig ko ken kastamat tayong kininana. Kasla may isang balikbayan manong nakarkaro pa yung balikbayan tinapasangpit da. Tamano nga tawen manong nemi. Nga saan nagbakbakasyon. Kaslakla naggapo jay abroad. Nga kasla kadwak pa yun ti asawak kendi kita anak ko. Kasla ko ni manong nemi ti panagdaydayo di kita agaama tilang at lugar manong nemi magustuhan da. Sa taon nga ti panangarakop ko karag ituwang anak ko. Sa tamat yung kininana. Nanang, thank you. Magustuhan na ka di matlang ti kasto nga narabid me. Yung tsak na namnama kasto nang. Kasla mo lang pagpistahanin. Kituin. Katsabi ko mata magustuhan ni boss mo, ni sir mo, ni naisagana. Nagpaano pa, iti alingo kinugsa. Dito iparit? Kaduata mat ni kapitan. Ni kapitan kaduan namat ni mayor. Sabi ko may parid na. Nadalagit pa malubos di DENR. Kaya dati-dati man nga anda na kita gaano, agan ano. Hindi kung kadagitoyin, kat mariga paridan, no da pa malubos. Andang iparid. Anong name exclusive tilamisaan para kada kami. Siya, dagiti duwanak ko, dagiti limang agkakabsat sa Sir Ben, ni Nanang, kendua, agkakabsat, manong nemi, ni tatang. Get ni? Sinangumi iti presko nga masida, manong nemi, presko natin, ken magustuhan dala unay, manong, talaga karne ti ugsa, ken alingo, nangaro na lang harutin ti presko akilawa na karne ti ugsa. Kastaon, iti panagsida ni Sir Ben. No saan ang imay dito eh. Saan ako mapay nakaramantikas na yung klase. Iti makan. Inukas ka sa nulaeng. Talaga kanayon nak dito eh. Yung samat nga kang kanayon nga dakas ta sir.
Kade, pang special lang nga okasyon. Masari, mabalin siguro, request tayo ang imhangga ng kanayon. Ano talaga din na pintas direct dito ay kag dahil. Adamot sa di Manila tinegosyo. Mabaling kong tumat ti mangipot up dito tinegosyo. Malaksit ti balay ko sa di Manila, kahit ko ti mangipanak na ti balay dito Magkita kan tuman, na, ti mabaling ko ang katangan nga dute. Ori kasanot kalawan na. Tibelapan tayo. Pero kumasar nga agnad ka to Baring no may kamahak dito Tidak ka di kayahan? Edna? Ha? Sir? Ano ni sir? Baliwak tong ibagagin ka. Baliwak to. Ito na itinapintas ka ka kin umnong oras. Hindi pa nang ibagagin nga I love you. Sir Ben? Oen manong nemi no anya idi tinagparik na kanya kan posible mapasamak isu tinapasamak. Jadi tay bagahak kinaginang kayem ko manong nemi. Ako naktupay ngamin kakak nga talaga ga na in love ka tatindog kan dakal tilapayag na. Sa nga nalaan nga lalaki ni Ben. Opo, Ben pa yan ha. Aman, nadamo nga makita, kaya di mo amuno, anyat ugali na, talagang mabuteng ka. Ngayon no, mo muna isuna, dato ita nga dada nga mamati nga don't judge sa book with its cover. Hamo nga husgahan ti may nga tao, babayin ti labas, akin nuwar nga langana. Iti udeng na, iti kahungan. Ore man pa no kasan upat, ore man pa no sa alan jala pa takil, kini Sir Ben, ni Ben, ore pa matana kantawana, ngayon dya puso na, kata, nasinaw, naimbalitukan. Kahit gaputa talagang hindi pa ilang mariknak ti ayat, may kadua nga ayat para kini Ben manong name. Ken ayat, di Ben, may kadua nga ayat ni Ben para kanya. Kadawan met manong name ti agkedken kani kiti anak na. Isod na pagkit yan, ti bangibaga mangdagdag iti amada, tapno siyak tagbaling nga may kadua nga inada. Kastamat ti panangawat ko kada kiti anak ni Ben, akas ti panangawat ni Ben kada kiti duwangan anak ko. Iti may kaduwagon daway manong nemi nga nakiasawa. May kadua alalaki ni biyag ko ni Ben. Naadan kami iti 7 nga anak. 5 ti anak na iti damo nga asawa na. Kanduamet ti anak ko iti damo nga asawa. Manong name nagtalinayad kami sa Manila iti kabig sa lockdown. Ngem gabo tanalokhayan manong name iti borders iti agdama adda kamita dito Mountain Province manong. Adan asawa ni Myra manong name kan kastamat tayo nga pag-graduar maten ni Bubut iti college. Idento tadi kiti 2 nga anak ko manong name agraduar dan tumaten palubos ti Apo. Asumarsaro ng tumaten manong name dagiti talupay nga anak. Putot ti asawa nga siyuman. Ada negosyo ti asawak manong name negosyo medyo Manila. Sadda pa negosyo medyo nga adda manong name kay kayat ko. Tagtalin na dito'y Mountain Province ngayon ti mapan sa di Manila. Ita tanakasangpet kami nito. Dito nga ti pagkasaritak manong name numampay tilikudan
itirigat nga napasaran ng ruwan na lang aruden, iti mapukaw ko, ti imo ng asawa. Imbaglangit din manon namin ti turungnak ni Hapo Diyos, iti kas, iti pamilya ni Ben. Ngano damong nga makita ida, idi, kat talaga nga mubuteng ka. Nga idi kat awan ti agpaot, nga katulog da, kabungarot ti kasjay, nga di da amo, apag katawain ida. Imbaglangit din manong, iti panangkit-kitak kadakuan da ken panangkat-katawak iti bagi kiti kasjay na pasamak. Nagkat-katawak ken napagkatawak digiti aggawa. Sabi ko mama nung name iti nakaibati akman iti adan liwliwak iti pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga di ken nagbuya. And more power to your program anong and God bless. Toy nga radagyaman nga pagaya mo Edna.